Hello mga karadyo! Aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Niya ang sumpay ning atong sugilanon. Panugon! Nganong kalit makang nahimong maayo na ko, Joel. Kuan. Gusto lang ko nga makik-partner nimo. Dili ko. Oh. Dili ko ganahan nimo. Makagawas ka na. Ayaw kog insulto ha, ila. Oh! Unsa man nimong kwarto? Doon na ni ilaga nga magdagan-dagan? Lakaw na. Gawas talaga eh. Dili ko makipart-partner nimo. Si Eric akong gusto. Ila, ay na lang gud paglikay na ko gud. Kay bawo ka no? Kita ang angay nga mag-uban kanunay. Boring na si Eric oy. Hilumon kayo. Mas ganahan ko giluman. Ha? Busa, ayaw na lang pagunahon ang makig-uban ko nimo. Gawas na! Gawas! Unsa ba? May wag di lang ko nimo itukmod gud. Painito na sa dimo akong uoy, ila. Kung dili ka gusto nga mag-init ang imong palayo na ko. Palayo! Oh. Hoy! Kinsa makang nanghapak diyan ang bungbong ha? Ikaw na, Eric! Hoy! Gawas diya! Sukmagay ta! Saman! Losa ka, Joel! Kamal dito ba nimo? Gawas na! Isog ka ha? Nangagis ka? Ha? Wat ako diya sa pikas kwarto ha? Wat ako! Ha? Sa makay nakaon, Joel? Pag gusto naman hinuon siya nga kami ang magkuyog sa pagpangita sa singsing. Gawas diya! Oh, ang tapat akong kwarto ang girumpo ni Joel. Hoy! Kinsa magang suko-suko diya? Ikaw na, Eric? Gawas diya! Gawas diya! Sumaga! Di ka mo gawas? Di ara ka sumuyo, oy. Oh! Uy! Naka diya? Huwag ka sa sud ining kwarto. Anong isuboy ka? Gikan ka diya sa kwarto? Sirado ka na mong kwarto. Way makasudya. Usa! Unsa ba ni tabo dinhi, ha? Kano nasaba man mo? Madam. May tao diya sa pikas kwarto. Gidukdok ang bungbong tungod sa kama ni Ila. Imposible nang gipanulti ni mo, Joel. Misulti na ko nga way tao ng kwarto, ha? Nawa na ang yawi diha. Nalagi tao, madam. Nagsamok-samok siya sa among panagsulti ni Ila. Gusto na. Gabi na. Ugma na nato susihon ka ng inyong gisulti. Okay, ugma. Ablihan na to na mong kwarto ha. Ikaw, Eric. Unsa pa may imong gipaabot? Suod na sa imong kwarto katog na. Madam, tinuod ba yun nga? White tao ka na mong kwarto? Wa lagi. Wa. Hayag na. Buntag naman di ay. Gida na nagagatas og pan. Ay, Eric? Niya ka? Nakasod ka din sa akong kwarto? Abli ang imong kwarto ganina sa akong pagsusi. Kumusta namang pamati mo sa mong lawas? Okay naman, gamay. Imna sa ning gatas nimo aron mulian ka nang gibati ng mong kaluya. Tuod di ay, Eric. Gabi iba, dinis si Joel sa akong kwarto. Gidadaan ko niyag panihapon. Kung unsa may plano ng Joel, ayaw gyud padaha, Ila. Di na mahitabong madako. Wa ko'y gusto makigigala niya. Dominante kaayo. Tuod. Tinuod ba yung giingon nga may muduk-duk anang bungbong sa mong kwarto? Oh, Eric. Mo ba? Sa imong una-una, unsa man ang klasiya sa lagubo? Mugda ba sa ilaga? Mugna sa tao, Eric. Unsa? Sigurado ka sa mong nabati, Ella? Oh, Eric. Sigurado ko. Mugna og tao ang maong lagob mo. Muna ba ka?
Mura bang nasuko siya nga nagsamok-samok na ako si Joel? Unsa? Ug ngano nagtuo man ka nga nasuko siya? Ang. Kung masaka ang tingog ni Joel, unya, mamugos nga timanon ko. Mudukduk man dayon siya. Unsa? Mura ba gusto niya badlongon si Joel? Sorry nga nadugay mi. Naligo pa manggod ko? Lingkod na mo. Madam, ato ginang ablihan ng kwarto ha, tupad sa kwarto ni ila. Wa lagi na yawi. Usa ako nang giingon. Ablihan lang na kung may makakita na sa singsing kay siya na tag-iya ini mansyon. Isira ra gud nagbalik, madam. Tan-aw lang nato ba kung unsa ginang lagubo gikan Tao na sud. mo. Pasagdi lang. Akong sultihan si Don Faustino sa inyong nabati gabi. O paabuto na to iyang pagtugot nga ablihan ang mga kwarto. Doon nagihilom nga makasoda ng kwarto ha ba? Klaro kayo? Gusto na. Hay man si Wilma. Wa pa malagi siya. Aw natuog pa to. Pangaon na mo. Oh, sige ila. Mangaon na ta. Ila, sorry sa akong nabuhat kabi ha. Naibaw ko nga dito stong akong gibuhat. Maayo kinaibaw ka, ana. Tod, asa mo karon ha nga mangita sa singsing? Ambot ni Eric. Eric, may ba nga kamo si Wilma ang magparis karon sa pagpangita sa singsing? Basin usan ninyo ang swertehon. Dili man kinahanglan nga magpartner ta. Pwede man nga magdungan tag pangita pero magtagsa-tagsa ta. Di ba, Ella? Husto ka, Eric. Mas maayo kon mag-iyahi tagpangita sa singsing. Wa ka ta binuangin ni amahan no? Unsay bot mong ipasabot, Joel? Basin ba og drama lang ni niya ba nga pangitaon na to ang singsing ba? Pero giduaan ang dayta niya. Hoy, Joel. Mahimo ba? Ayaw na lang diya pag naigaoy. Di na lang ta magduda. Musunod na natas gusto ni Aman. Total, libre mo sa tatanan din ni. Dami pam gani kitag kaon. Wilma! Wilma, bangon na di oy! Wilma! Abli na yung pultahan! Wa gyud mga Ya, bi. uy! Madam sa doy! Pakuratan sa tanim mo da! Kalit lang kagdihag sulti. May gani kay wata ka masiko. Sangpit sa taon bisag layo pa ka madam Dili ko ganahan nga magsinggit-singgit. Hmm? Unsa man ni Wilma? Wa pa siya ganang mumata. Oo, patingali madam oy. Wilma? Wilma? Ikaw na lang ang paglakaw-lakaw imuha ha? Mangita ko sa singsing ako ra. Ayaw na niyo lang ana. Oh, Kinahanglang makita na niyo ang singsing kay mauna ang gipaabot ni Don Faustino. kaya nga naman day madam. Unsa man day mahitabo kung makita na ginamo ang singsing. Makuha na ninyo ang inyong mga bahin. Ug malinaw nang mopahuway si Don Faustino. Kakuyaw sa diglihok ining madam oy. Napay naw nga makahadlo kay nasunog. Wilma! Uy, Wilma! Katog lang diya. Bahala ka diya, oy. Hilumon na kay ka. Eric. Ella, unsa may gisigihan na maglantaw diha sa ibabaw sa mensyon? Ang bintana sa kwarto, tupad sa akong kwarto. Nga naman, may nakita ka? Wa man. Pero namasin lang ko nga makakita ko sa tao nga Uy, Ella. Uy, naunsa ka? Eric, dili ka ko mabuang din hino. Uy, ayaw pa dala sa kadlok. Pero tao gid ang nakita na ko usod sa kwarto ni amahan. Iya kong gigunitan, bugnaw ko siya mga kamot. Ella, gusto na. Nauy. Aron dili ka madlok, no? I-record sa voice recorder nga akong gihatag nimo ang tanan nimong gikadlokan. Maayo ka, ha? Maayo gyud. Oh. Eric. Oh, Tanawa. ay, ay, pamira, uy.
Unsa man lang ipatanaw nimo nako? Ang kurtina sa bakanting kwarto, murag na tao sa luyo. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!